Mayong adlaw mga kapamilya, among ihatod kaninyo ang mga sugilanon ug balita nga among gibantayan sud sa usa ka semana gikan sa lain-lain nga rehiyon. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Gipaandam na ni Cebu Governor Pamela Barrecuatro ang mga lokal nga kagamhanan sa posibleng epekto sa tensyon sa Middle East sama sa supply sa kuryente, pagkaon ug seguridad sa lalawigan. Sa gipagawas nga executive order, gimando ni Barrecuatro ang tanan lokal nga kagamhanan nga magpatuman og fuel saving measures sama sa pagminos sa mga dili importanteng biyahe ug mga field activities aron makadaginot sa gasolina. Gikinahanglan sab nga musumite og fuel conservation plan ang mga departamento sa Kapitolyo. Nangandam sab ang lalawigan sa posibleng pag-uli sa mga overseas Filipino worker gikan sa Middle East aron makalikay sa gubot. Siguruhon sa Kapitolyo nga paigo sab ang supply sa pagkaon samtang gibantayan ang presyo sa mga nag-unang palaliton. Gitay-og og magnitude 5 nga linog ang pipila ka bahin sa Iloilo ni adtong Lunes. Nanggawas sa mga tinun-an gikan sa lain-laing tunghaan sama sab sa mga naasud sa usa ka mall human nga nabatyagan ang pagtay-og. Matud sa Fivox, natala ang sentro sa linog sa lungsod sa Tigbawan. Sa video sa residente nga si Stella Trino Forte, nangahulog ang tiles sa mga bongbong sud sa ilang balay atul sa linog. Nangabuak sab ang mga tiles sa salog. Wala hinuoy natala nga dagkong kadaot sa infrastruktura tungod sa linog. Nakalas ang tulo ka miyembro sa usa ka pamilya dihang gipamusil sud sa ilang panimay sa wa pa mailhing mamumuno sa barangay Bolong, Zamboanga City sa niaging Biyernes. Gilang biktima nga silang Rodel ug Jenny Espinosa, ingon man ilang 19 anyos nga anak na si Jen Rose. Matud pa, gisud sa suspect ang balay sa mga biktima ug gipamusil gamit ang M16 rifle. Naluwas ang duha ka buwan nga masuso nga kinamanghuran sa pamilya. Dunay person of interest ang mga pulis. Gingong kasuko sa mga biktima ang motibo sa krimen. Samdan ang tulo ka tawo human gidaro sa sports utility vehicle ang upat ka stall sa Panagbanga Festival sa Session Road sa Baguio City sa niaging Miyerkules. Matod sa pulis, giparada sa driver ang SUV sa kilid sa karsada ug ninaog aron ikarga ang mga gibaligya nga mais. Nabilin sa sakyanan ang 6 anyos nga anak niya nga lalaki. Giyong dunay natandog ang bata, hinungdan nga ni andar ang sakyanan ug ni diretso sa mga stall. Nihunong lang ni dihang niigo ang ligid sa gutter sa karsada. Dugang sa pulis, nagkasinabot na ang driver sa SUV ug ang mga nasamdan. Nakalasab ang laing usa ka tuig nga bata nga nag-angkas sa motorsiklo human ni mahog ug maliksan og truck sa Talisay City, Cebu sa niaging Lunes. Sa video, kalit nga natumba ang motorsiklo nga gimaneho sa inahan sa bata. Diyang niabot ang truck, nahulog ang bata ug naligsan sa niabante nga truck. Dead on the spot ang biktima samtang nabunog ang inahan. Naana sa kustodiya sa mga pulis ang driver sa truck. Mag-atubang og reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang suspect. Duha ka musang kun alamid ang nakitaan sa usa ka concerned citizen sa Kamaisan sa Purok Baglan, Barangay Kongan sa Glan, Sarangani Province. Luwas nga na turnover ang mga musang kun civet human nga nakig-alayon ang mga residente sa DENR. Gibuhian ni sa DENR ngadto sa lasang human na siguro nga naa sila sa luwas nga kahimtang. Mahinungdanon ang papel sa mga musang sa ecosystem kay sila ang mupadaghan sa liso sa prutas. Gipahinumduman sab sa DENR nga iligal ang pagbaligya sa saag nga mga mananap. Nanawagan sab ang DENR sa publiko nga i-report dayon sa 12 nga opisina nila. Sa among pagbalik, kapin sa 2 ka milyon ka piso nga balor sa pinayuhot nga sigarilyo na sakmit. Kana og ubang pangbalita gikan sa lain-lain nga rehiyon at tangi sa pagbalik sa TV Patrol Regional. Ug balik dinhi sa TV Patrol Regional, nasakmit sa pulis ug Bureau of Customs ang kapin sa 2 ka milyon ka piso nga balor sa gipayuhot nga sigarilyo sa Iligan City. Nahibaw-an sa otoridad nga dunay usa ka utility van nga dunay sud nga mga kontrabando dihang niagi ni sa checkpoint sa Barangay Suarez. Natultulan ni nila sud sa usa ka subdivision sa Barangay Linab.
Gipangita sa otoridad ang tag-iya sa sakyanan. Matod ni BOC Collector Datu Nasud Rudin Guro, sagad sa mga pinayuhot nga sigarilyo gikan sa Indonesia. Apan tungod sa kalapad sa dagat ug baybayon, maglisod sila nga bantayan ang mga utlanan ug mga pantalan, ilabi na sa mga barko nga magda ug mga kontrabando sa nasod. Dugang pa sa mga opisyal, gibana-bana nga naa sa 50 milyones pesos ang balor sa gipayuhot nga mga sigarilyo nga ilang nasakmit sukad pa sa Enero. Nakaplagan ang dulan usa ka gatos ka milyon ka pesos nga balor sa tanom nga marijuana atol sa usa ka semana nga operasyon sa bukid sa Sugpon, Ilocos Sur. Gihimo ang sagunson nga operasyon sa mga taga-Philippine Drug Enforcement Agency Region 1. Halos 7 ka ektarya sa marijuana ang nakitaan. Giibot, giguba o gisunog ang marijuana ug mga liso ini sa gitamnan nga sakop sa barangay Likungan ug barangay Kawayan. Apan walay nadakpan sa operasyon. Matud sa pulis, dili sila muundang hangtod walay mailhan o manubag. Naug daw ang 13 ka panimay sa sitio Santo Niño, barangay Basak, Lapu-Lapu City sa niaging Sabado. Matud sa Bureau of Fire Protection, hinimo sa light materials ang mga balay, hinungdan nga nagkalisod ang mga bumbero sa pagpaong sa kayo. Niabot og kapin sa usa ka oras ang pagpaong sa kayo. Kapin sa usa ka milyon ka piso ang balor sa gibilin nga kadaot. Wala hinoy nasamdan samtang padayon nga giimbestigahan ang hinungdan sa kayo. Samdan ang usa ka scooter rider human nibangga sa usa ka truck sa Bantay, Ilocos Sur sa niaging Sabado. Sa video, paspas nga nagdagan ang scooter sa gisundan nga truck samtang gisubay ang National Highway nga sakop sa barangay Agay. Nihinay ang dagan sa truck, hinungdan nga nibangga ang scooter. Nakahiagong og samad sa lain-laing bahin sa lawas ang rider samtang nangalumping ang duha ka sakyanan. Matod sa pulis, giangkon sa rider nga nakainom siya og ilim nung makabuhubog sa wala pa nagmaneho. Tulo ka sakyanan ang nagrambol sa barangay Pili Ahoy, Iloilo sa niaging Domingo. Gisuwayan og overtake sa usa ka pick-up truck ang nag-una nga sedan. Sa wala pa makalusot ni bangga ni sa gikasugat nga SUV nga kusog sab og dagan. Naigo ang likod sa sakyanan. Ni parada pa ang driver ug gitan-aw ang nahitabo sa lain nga mga sakyanan. Gidala sa tambalanan ng driver ug pasahero sa pick-up truck nga nakahiagom og minor injury. Samtang luwas ra ang mga sakay sa duha ka laing sakyanan. Dakong garbo nga gisulob sa usa ka grade 9 student gikan sa Quezon Province ang ballroom gown nga tinahi sa iyahang kuya. Gisugilon ni Mark Yolola nga niadto pang panahon sa pandemya nga nawili siya sa pagtahi apan wala ni siya niagi og formal nga training. Dihang nag-JS prom ang iyang manghod nga si Laika ning bag-o lang, gihimuan siya og gown ni Mark. Inay mo gasto og 4,000 sa pag-abang. Royal Disney ang tema nga color yellow ang gown nga gihumana ni Mark sud sa napo ka adlaw. Ato sa gabi sa prom, daghan ang nangangha sa kaanyag ni Laika ug sa iyang gown. Hinungdan nga gipasidunggan siya isip Star of the Night ug Miss Junior. Pagkanindot naman lang yun, bongga kuntawgon kay tinahi sa maguwang alang sa manghod. Plano ni Mark nga mupalit og iyahang kaugalingong sewing machine sa iyang adlawng natawhan aron ipadayon ang iyang gikahiligan sa pagtahi. Ug mao na ang mga labing importante nga panghitabo nga atong gitutukan gikan sa lain-laing rehiyon sa Pilipinas. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel ug social media account sa ABS-CBN News. I-scan sa ning QR code alang sa among YouTube playlist. Taliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez ug daghang salamat padayon kapamilya.